Madawat pa ba ko sa Ginoo nga dako man kayo ang ako nga sala nga nabuhat? Abi mo igsoon, bisan ang Dios mo'y nagbuhat sa impierno para sa yawa, para sa mga daotan sama sa yawa. Apan ang Dios puno usab sa kaluoy niadtong nagatawag sa iyahang ngalan. Gani siya mismo ang nagaduol sa makasasala aron kini magrepent ug dili niya mahampakan sa silot dito sa impierno sa walay katapusan. Abi bitaw ninyo, kung ikaw feeling mo rejected ka, unya mura og gilibak ka sa society busa nag-inusara ka na lang. Hinumdumi kini, ang Dios puno og gugmag kaluoy kanimo, walay sala nga mas gamhanan pa kaysa iyahang kaluoy kanimo. Kung mo repent ka, bisan pa mag-unsa na kadaghan nga sala o unsa man na kadako nga sala, ang Dios willing nga mopasaylo sa imuha nga sala. Abi mo sa John chapter 4, adunay usa ka babae nga adunay 5 ka buok asawa sa past, unya ang iyang kapuyo-puyo nga bag-o dili pa gid niya asawa. Ug tungod niya na ginalibak siya sa mga silingan niya o sa uban niya nga mga babae. Daghan mga amiga nga mga babae, pero tungod sa iya nga sala, ginalibak siya ug nagpalahi siya. Mabasa nimo ni sa John chapter 4, mao kini nga istorya. Si Kristo Jesus nibiya sa Judea ug moadto siya sa Galilee. Now kinahanglan gayud nga moagi siya sa city of Samaria. Ug nipahulay siya kay gikapoy man siya, nipahulay siya didto sa well. Mao kini nga istorya. Now Jacob's well was there. Jesus therefore being wearied from his journey sat thus by the well. It was about 6 hour. Gikapoy siguro si Kristo. Gikapoy si Kristo sa iyahang journey. Busa nagpahulay siya o gusto siya moinom og tubig. Nilingkod siya dito dool sa well. Dito sa well nilingkod siya sa tabay. Unya katong oras is 6 hour. Sa atoa pa na alas 12 sa udto kay magasugod man ang alauna sa mga Hudyo sa alas 7. Now ay laha nga 6 hours sa atoa is alas 12. Utong tutok init kaayo kadto, dili ba? Pero sa verse 7, a woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." Na ay babae nga murag na saat. Nagkabo siya sa udto nga tutok. Dapat unta buntag siya, mauban siya sa iyahang mga kaubang babae magkabo buntag, pero udto niya gibuhat nga no, ginalibak man sila niadtong mga bayhana kay naaman siya kapuyo-puyo nga dili niya nga bana. Unya na pagid siya 5 ka bana sa past. Pero bisag ingon ana ang iyahang life, si Kristo Jesus nituyo gid og adto sa well kay kabalo si Kristo nga magkabo tong bayhana didto ug gituyo gid ni Kristo nga magpahulay siya diadto ato nga oras aron matagbo niya ang babae nga Samarianhon pagyud, aron sultian niya nga siya mao ang Kristo, siya mao ang Misaya. Pag abot sa babae nga Samarianhon, nangayo si Kristo tubig, "Give me a drink." Ang babae nga Samarianhon, natingalan siya nga nangayo man kining Hudyo kaniya og tubig nga Samarianhon man siya. Abi ninyo, ang mga Hudyo ug taga Samaria, wala gid sila maay nga relasyon kay mga artihon kani mga Hudyo. Feeling sa mga Hudyo, huga ang mga taga Samaria. Pero si Jesus nag-exalted sa Samarianhon. Kabuutan gid ni Kristo Jesus ug puno gid siya sa ugma. Bisan pa man Samarianhon ka, bisan pa man ikaw pangit og history sa imong life, unya napad jud kay sin anang panahon na moduol siya kanimo kay sultian kanya sa kamatuoran. Now atingala ang babae. Ingon ni Kristo Jesus sa verse 13, "Whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life." Ingon ni Kristo, si bisan kinsa nga moinom ni ani nga tubig pagauhawon pa. Apan siya nga moinom sa akong tubig nga akong ihatag, dili na pagauhawon pa. Kay katong nga tubig magadala kaniya og everlasting life, magahatag kaniya og everlasting life. Now, ibig sa babae og literal water ang giingon ni Kristo Jesus, kundi spiritual water man di ay ang ihatag ni Kristo Jesus ngadto sa babae. Now, para motuog ang babae nga si Kristo mao ang Misaya, niingon si Kristo Jesus nga tawga imong bana. Kay aron ba nga mag-inom sila sa water? Ingon babae, wala ako'y bana. Ingon ni Kristo, oo tinuod, kay aduna kay 5 ka bana sa una, ug karon ang imong gikapuyo-puyo dili nimo bana. Uy, nasya ka babae kay kabalo kini si Jesus sa iyaha nga life.
Inga babae, usa ba ikaw ka propeta? Now, gi-reveal din ni Kristo Jesus nga siya mao ang Misaya ngadto sa babae. Ang babae perti kalipay ug bisan siya sinalikway sa katawhan niadto siya sa city ug nagsangyaw diadto nga mao ba kini si Kristo Jesus o kini iyahang gisulti kanako. Kabalo siya sa ako nga life bago pa may nakita pero kabalo siya. Mao ba kini ang Kristo? Gibaniog niya ang istorya mahitungod kang Kristo Jesus. Now, abi mo ba nga igsoon? Siya nga manggiulahon nahimo ng malipayon nagasangyaw mahitungod sa dako nga kamatuoran mahitungod kang Kristo Jesus. Pero ang gusto nako i-point out ba nga bisan ingon ana ang life sa babae, sinalikway sa society, gapalahi-lahi siya, pero gituyuan gid siya adto ni Kristo Jesus aron siya makabalo kung kinsa gayud si Kristo Jesus. Kaya kung makaila bitaw ka kang Kristo Jesus, makabaton ka kinabuhi nga walay katapusan. John chapter 17 verse 3. And this is the life eternal, nga sila moila sa amahan ug ang Kristo Jesus nga pinadala. Igsoon, pangit ba imong kinabuhi? Prostitute ba ikaw? Palahubog ba ikaw? Nangabit ba ikaw? Kawatan ba ikaw? Drug addict ba ikaw? Abi mo, kung gisalikway ka sa imong mga silingan o sa mga amigo tungod sa imong life karon, si Kristo gaduol kanimo, gapanuktok sa imong kasing-kasing. Si bisan kinsa nga maminaw sa iyang nga tingog moabli sa ilang kasing-kasing, kung pasulod kang Kristo Jesus sa ilang kinabuhi, si Kristo Jesus mosulod kaniya ug mukaon uban niya, umupuyo uban kaniya sa walay katapusan. Dawata lang si Kristo sa imong kinabuhi ug biyai ang sala. O ikaw makabaton sa kapasayloan. Unsa man kadako ang imo nga sala nga nabuhat sa past, dili ka na makapiog, makatabon sa kadako sa kaluoy ug ugma sa Ginoo kanimo. Madawat ba ako, pastor? Dako man kayo akong sala nga nabuhat, madawat pa ikaw. Gani, mas dako pa ang gugma ni Kristo Jesus kanimo kaysa iyahang pleasure diri sa kalibutan. Nga naman, kay gisacrifice niya iyang life sa kalibutan para ikaw makabaton og kaluwasan gikan sa silot sa sala. Bisan pa ikaw may pinakadako nga makasasala, abi mo dili gid na makalupig ang kadaghan o kadako sa sala nimo sa kaluoy gugma sa Ginoo. Ingon pa gani sa Romans 5:20, where sin abounds, grace abounds more. Kung modagaya ang sala, mas modagaya pagid ang grasya sa Ginoo para kanimo. Si Pablo, natawag niya ang kaugalingon nga chief of all sinners, pero giluwas sa Ginoo. Ingon pa ni Pablo sa 1 Timothy 1:15, this is a faithful saying, and worthy of all acceptation, that Christ came into the world to save sinners, of whom I am chief. Siya ang chief, meaning labaw, pinakalabaw sa mga sinners. Nga naman, persecutor man siya kang Kristo Jesus. Persecutor man siya sa mga tumutuo ni Kristo Jesus. Gitawag niya iyang self nga chief of all sinners. Dili lang siya gahubog-hubog, dili lang siya gapangawat, kundi gipanglutos, pangpatay niya ang mga tumutuo ni Kristo Jesus. Siya maganing in charge sa patay kang Stephen. Gitawag niya iyang self chief of all sinners. Pero tanawa si Pablo, nahimong pinasaylo ayan kasing-kasing limpyo kayo tungod sa dugo ni Kristo Jesus. Ug nahimo pagid siya magsasangyaw ni Kristo Jesus. Sa katapusan ingon siya, I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Abi mo si David, dako kayo niyang pag-bless, pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo tungod kay ang Dios naghatag kani kapasayloan bisag dako kay sagsala. Aw mo nga gipapatay niya sa Uriah, ikabit niya si Bathsheba. Pero tungod kay napasaylo siya sa Dios, nag-bless siya sa Ginoo. Ingon sa Psalm 103, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Ngano, verse 3, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Iyang gi-bless ang ngalan sa Ginoo, pag-ayo meaning gipasalamatan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo, ang holy name sa Ginoo, gipukaw niya iyang kalag para nga magdayig sa Ginoo. Ngano, kay ang Ginoo nagpasaylo sa tanan niyang mga sala. Verse 8, the Lord is merciful and gracious, slow to anger, and abounding in mercy. Ang Ginoo
puno sa kaluoy, puno sa grasya, hinay masuko ug bugana sa kaluoy. Ingon sa verse 9, He will not always strive with us, nor will He keep His anger forever. Dili siya sige pangasaba, dili pud siya magkupot o pagdumot sa iyang kasuko kanimo. Verse 10, He has not dealt with us according to our sins. Wala ta niya latiguha, sumala sa kadaghan sa ato ang mga sala. Nor punished us according to our iniquities. Wala siya nagsilot kanato, sumala sa kadaghan sa atong mga sala. Verse 7, For as the heavens are high above the earth, so great is His mercy toward those who fear Him. Kung unsa kataas ang langit, ibabaw sa yuta, ing-ana pod kadako ang iyahang kaluoy niadtong nahadlok kaniya. Busa ikaw kahadlokin ang Ginoo, duol sa Ginoo, pagpakiluoy sa Ginoo, kay ikaw iyahang tagaan og kapasayloan sa imong mga sala. 12, As far as the east is from the west, so far He has removed our transgressions from us. Kung unsa ka west sa east, ingon na pod kalayo ang pag-remove sa Ginoo sa atong mga sala gikan kanato. Matod pa sa gatuon, kining east is walay kinutuban. Meaning gilabay niya ang atong mga sala dito sa pinakalayo nga dili na kini makabalik sa atoa kay wala may kinutuban. Ing-ana ang pagpasaylo sa Ginoo kanato sa atong mga sala. Grabe no? Kung unsa kalayo ang langit sa yuta, ingon ana pud kadako iyahang kaluoy niadto mga may kahadlok kaniya. Ikaw nga nag-ingon, papasaylo pa ka ako sa akong mga sala nga dako magkaayo kini. Kung unsa kalayo ang langit sa yuta, ingon ana pud kadako ang gugma sa Ginoo nganha kanimo busa walay sala nga dili mapasaylo sa Ginoo.